28.2 million pesos gigahin sa pagpamalit og mga protective equipment batok sa novel coronavirus. Ani ang report. Gipaniguro ni Mayor Edgardo Labella nga gihimo og himuon ang tanan pamaagi batok sa NCOV. Likip na nini ang paggahin sa syudad ug sa lapi nga magamit dayon sa pag-kontra sa kagaw. Gani gitahasan niya ang tanang barangay paglihok usab niini. Suma sa mayor nga adunay kakuhaan nga pundo nga gamiton sa pagpalig-on aron pugngan ang pagkatap sa virus. Dili lang para sa city government pero para sa atong paghatag og assistance agencies in government like kining quarantine gani karon nag-istorya mi ni General Ferro nga they have also their own task force makinahanglan lang taon sila og kining protective gears and masks, and I think mahimo siguro nga ato ko makakuha makatabang sa mga agencies nga ni-address ani karong problema. Samtang nagpatawag og emergency session ang konseho aron unta sa pag-aprobar sa 28.2 milyones ka pesos alang sa paliton nga NCOV protective gear. Gipangamahanan ni Konsehal Dave Tumulag ang resolusyon apan wa kini mapalabang karong adlaw. Gipanghimugatan ini nga gikinahanglan na kaayo ang pundo aron makapalit dayon og mga magamit sa pagproteher ilabi na sa mga health frontliners nga maoy moatiman sa mga taong posibleng PUM o PUI. Urgent ni siya sa higayong maaprobahan ni karon, maproseso dayon sa Bids and Awards Committee ang pagpangita og mga suppliers kalabot ni ini kay mao ni gikinahanglan nato. Samtang dismayado ang konsehal sa dili kuno pagkatukma sa data sa mga ahensya kalabot sa mga posibleng PUI o PUM. Kauhag ta sa ato ang DOH, Immigration and Quarantine, magiusa sila usa ka listahan. Para ani akong gipangita karon hain maning 8 ka mga tawo nga wa maapil sa listahan sa DOH. Sa Miyerkules ginaumang mapasar na ang resolusyon sa pagpagawas sa naasoing pundo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Palitang Bisdak.